What is permanent in this world is change. Napamudiha, nga mata pa mo, tinuod, usag yun kabutang, nga matagkaroon og unya, o dig ani, atong permehon, nga atong panikamutan, kay musugot ta og sa dili, matag usa ka nato, anapay butang nga kinahanglan, pagausbon o pagabaghuon. Ang Ebanghelyo, nagdasig gayud nato pod si Jesu-Kristo. Adunay kausaban instantly apan talagsaon ra kini kaayo. Sama sa kinabuhi ni San Pablo, ang ihang kausaban gitugutan sa Ginoo nga may tabo instantly diha dayon kay aduna may plano ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Nahimo siyang bantugan nga magwawali nagsangyaw pod sa maayong balita si San Pablo. Muna ang iyang kausaban sa iyang kinabuhi, diha dayon. Gikan sa pangalan nga Saul, ngadto kang Pablo. Sa tuusab kinabuhi, ingon ani pod ang panaw. Kaysa ang Ebanghelyo, dihay usa ka buta, nga wa siya makakita dayon pag si Jesu-Kristo sa iyahang gimbuhaton dinhi sa kalibutan. Adunay mga butang, mga panghitabo nga diha iyang gibuhat ang milagro. Apan diha po'y mga butang nga kausaban labi na sa kinabuhi sa tao nga inanay. Sa tuang kinabuhi, mga igsuon, ato gyung paningkamutan, kutob sa tong mahimo, ang kay number one, ang nagkinahanglan o kusaban, ang ato mang kaugalingon. Tingali daghan atong pangayo sa Ginoo, nga mausab ang imuhang bana, mausab ang imong asawa, mausab ang imong mga anak, apan ato gyung timan-an, ang kausaban, ang kayuhan, nga nagikan gayud sa atong tagsa kang inabuhi. Mao gi number one ang atong gikinahanglan. Kay aron ang sakop sa pamilya sa panahon nga makamatikod sila nga doon natay kausaban sa atong batasan, sa atong paglantaw, sa atong mga gimbuhaton, sa atong mga panultion, sa atong kinabuhi, sila pod maningkamot nga dunay kausaban sa ilahang kinabuhi. Mga igsuon, sa ato ang pamilya karong panahona, kamusta naman ang bana ug ang asawa, kamong mga ginikanan? Kamusta naman ang inyong mga anak? Napamudiha? Ang inyong mga anak, mitahod ba kaninyong mga ginikanan? O kamo mga ginikanan, inyo bang gitugutan, gilugwayan nga ang inyong mga anak adunay kausaban sa ilang kinabuhi? Ang Ginoo nagpahinumdom gayud kanatong tanan. Kung gusto kitang tinuoray nga kausaban, kini usa ka proseso, inanay, stage by stage, step by step. Muna mga igsuon, hinaot paunta, ang Ebanghelyo kanatong tanan karong adlaw
Kay kini sumpay man sa mga ebanghelyo sa miaging duha ka adlaw, nagpahinumdum kayo kanato pod ug nagdasig ang Ginoo nga kanunay gyud ta atong sangpiton ang iyahang tinuray nga kausaban sa atong tagsa ka mga kinabuhi. Kay ang kausaban gayud una ulabaw sa tanan nagikan sa ato ang kinabuhi aron ang atong sakop sa atong pamilya o panimalay. Kung ilang mamatikdan nga kita dunay kausaban, sila pod mangayo pod sa Ginoo, musimba pod sila, magampo pod sila nga dunay sila kausaban sa ilang tagsa ka mga panghuna-huna, pagbati o sa kinatibuk-ang bahin sa ilang kinabuhi aron ang tibuok pamilya magdungan unta na pagsimba, pagampo, ilabi na sa santos nga rosaryo kay naaman ang Ginoo sa ilang tagsa ka mga kinabuhi.